nasubo man kining kanato nga pangitaon nato una ang gingharian sa Dios. Oo, makaingin na ay ang simbahan na ara permintis isang semana na Domingo nagpulat ra. Manag-uyab nga wala ka dungdung sa gingharian sa Dios. Shit, ay mo kuya. Ay, mag-isyo siya. Nguya, pag hindi ako gatulit kay, nagsabog mabiyang nga, magsimba ka karo. Kuya, magsimba na ta. Sumukha ko ni batao, kabalong nagdali ta. Naon sa madali lang, naon sa aba kayo. Naghamol! Kuya, ano tayo? Magsimba. Ayun, kita yung nagkag si Moy, namilit, nga to lang, malit namin. Basahon kay Kaiso. Hindi mo na ay dakong sulo ka na mabasa kayo sa Mateo 22, versikulo 37 hangtod. Higugma ang Ginoo na imong Dios sa tibuok mong kasikat, sa tibuok mong tanan, o sa tibuok mong naunod. Dili ang labing dako o labing importante, sugo ang kadungang na labing importante, sugo sama sa unang gugma ang imong isig kataw, sama sa imong paulan. Nakasabot ka ba sa gipahayag sa versikulo nga mabasa sa Mateo 22, tuling 37 to 39. Higugmaang ka imong kaugalingon sama sa paghigugman nimo sa isig ka tawo. Paunsa man imo mahigugma ang imong isig ka tawo kung imong kaugalingon ikaw mismo wala ka dingdong sa gingharian sa Dios. Nasubo man kining kanato nga pangitaon nato una ang gingharian sa Dios. Nakasabot ba kamo igsoon? Ang to, makaingin na ay ang simbahan na ara permintis isang semana na Domingo nagpulat ra na siya ng dili ka mag-ana igsoon. Kaya ang ipangayo sa atong Ginoo isa lamang o duha ka oras sa matag semana apan ang iyong pinagkuyog sa inyong panaguyap hangtod. Karon magkuyog mo, magkuyog mo, wala ba ka mo sumhi? Apan ang Ginoo gatawag ka nato, dumuol kita sa iya sa pulian sa Ginoo kay kana mo yang dakong sugo. Di siya gustuhan, wapo man ako kuya. Sakto mo dito ng sa bata nga. Dapat juday, unang na to pangita ang gingharian sa Diyos kay kung mga yun, katawag isugulo, tapos bala ta, mabot ang kasahi kung kalipay, or dati mga problema, or mga pagsulay na atong lagi mga itagdabang siya, babagang talang ka sa Ginoo. Mangyara anak, ibagdit sa kulto na kalalay. So dapat today, magsimba na ta sa Domingo. Og sugod ato nga mga panghitabo, ang manag-uyab nga kadilay sila sa ilang kaugalingon nga kinahanglan jud ay mamuduol kita sa gingharian sa Dios kay kini sugo man. Og sa may sunod nga kaduminguhan, ang manag-uyab is ila nagi fulfill sa ilang kaugalingon nga kinahanglan jud ay nga musimba kita.